Adventist Church, kung Iglesia Adventista del Septimilia na nagdala sa lugo sa tulukan ng lupa. Yan nining kagadiyon mga higala, mga igsoon, magahimo sa pagpalapnag sa mga bulawanon nga pulong sa Dios diha sa balaan ng kasulatan. Kung sa ayaw pagkiyasa, kaya din ay tagal-tuhon nga nagkanayon, Makayon sabtin sa isa kabata ang pagkahadlok sa pag-uul sa kanila. Apan ang maisog sabtin kanila sa kataong mahapon, mahadlok sa pag-uul sa kahayag. unsa man kini kahayag sa balaan ng kasulatan. Salmo Kapitulo 119, versikulo 105 nga nagkanayon, Ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiil, ug kahayag sa akong kalagyan. ug karon kaniya ang inyong ubos nga igsoon. Sa may pagpaminaw ka natong tanan mga higalag mga kaigsunan. Kami nagapanginaot nga nakamo sa maayo nga panglawas uban ang grasya ni Ginoong Kristo magauban ka nato. Sa pagsugod na sab sa ato nga program atong gihangyo ang tanan alang sa usa ka pag-ampo magampo na kita. Amahan namo naka sa mga langit balaan ug silimbahon na namo nga Dios, ikaw ang Dios nga tagiya sa tanang butang. Nakaalam ug hilad man ang tiningtak na Ginoo among sangpit ang imong balaan nga ngalan. Nagpakitabang kami nga samtang kami mensahe sa imong mga pulong, ikaw magauna ug magahikap sa mga kasing-kasing sa mga nagpaminaw karon. Hatagi sila mayong panglawas ug panalangin ni Dios ang ilang mga pamilya. Labi na sa mga naganto sa balatian, Ginoo, hatagi sila kahumpayan, hatagi sila og kabasko sa pagpadayon sa pag-alaga diha kanimo. Ug ilabi na Ginoo sa mga problema, hatagi kasulbaran amahan sa mga katawhan nga kanunay nagapaluyo niini nga ministry. Ikaw ang among gihangyo nga magabalos kanila bisan ining istasyon amahan. Ikaw magapanalangin sa tagiya sa tibok pamilya. Kawani og tanan nga nagdumala niini. Kining tanan o Dios ang gitugyan diha kini pinaagi sa ngalan ug gahom ni Kristo nga among manluluwas. Amen. Sa makausab igsoon mayong pagpaminaw kanatong tanan, kami nagapanghinaot nga nakamo sa maayo nga panglawas uban ang grasya ni Ginoong Kristo magauban kanato. Nga niningtak na among hulaman ang inyong mga igdulungog sa pagpamati sa mga pulong sa Dios gikan sa balaan nga kasulatan. Din kini nga programa mga gala mudawat og mga pangutana nga buot ninyong ipakisayod bahin sa Biblia. Unsa man ang pundok nga inyong gapilan sikta nga gipasakupan, dili ka na babag mga kaigsunan kay kini nga programa alang kanatong tanan. Ipaagi lang ninyo sa pag-text or itawag sa ato nga mga numero. Og sa nagagamit sa social media, mahimo ninyo igsoon nga i-comment sa ato nga comment section ang inyo nga mga partisipasyon, no? So, welcome sa ato nga program The Last Warning Message Ministry. Ayon sa wala kakuha sa itong number, mao gihapon nga numero 0912-453-0693. 0912-453-0693. May pagtanda di ay Ate Margie Bulawan Manos, ang gabi di ate. Diya sa Del Pilar, ganihan nakasimbata. Kauban sa atong mga kaigsunan, mga Mazanigra family, Nanay Malin, og tanan-tanan na lang diha nga mga kaigsunan. No, atong lauman nga buhon-buhon makabalik gihapon ta diha, kuyog na punta sa pagsimba. Ang gabi diha Ate Margie, sa imong mga kabataan, og sa iya usab nga mister nga naa karon sa Malaysia, kaninyong tanan, welcome sa ato nga program. Og niningtak na mga kaigsunan ato nga ihatag atong numero sa nag-smart 0912-453-0693. Ang TM 0967-962-5017. 0967-962-5017. Sa atong mga kaubanan, palihog ko Brother Ivan sa imo ang number, bro. Okay no, sa makausab, mayong gabi ka natong tanan ug kutob sa buton nini nga atong tingog, mayong gabi. O alang sa mga gustong mangutana, pwede ka mamutek sa ako nga numero alang sa mga nagagamit og smart. Kung numero 0981
147-7429. 0981-147-7429. Okay, salamat brother Ivan. Brother, nakadala ka bro? Sige. Ayaw ibo sa kuan kay sakit kay sa. Mayong gabi sa tanan Mm. ug alang usab sa tuwang mga tigpaminaw ug sa tuwang mga kaubanan sa nagkalain-laing iglesia. Mayong gabi kanatong tanan ug labi na sa tiya sa Malanggas, Del Pilar. Ug alang pud sa paghatag nato sa tuwang numero ato ang number mahimo nyo sab ka nga i-text sa Smart 0907 630-1475. Usbo na ako 0907-630-1475. Okay, unang na to pagtagad ang unang pangutana gipadala ni Brother Elpidio Nis. Matod pa niya Pastor, good evening. Mangutana lang ko sa wala buhata si Adan ug si Iba sa kalibutan naa di ay gatikaw-tikaw si Satanas, no? So nindot yung pangutana na. So ang iyang pangutana kabahin sa kang Satanas, no? Sa wala pa buhata si Adan ug Iba. Yes, igsoon, wala pa kasala si Adan ug Iba na una namang gibuhat sa Ginoo ang mga manulunda. So dili katingala kon wala pa kasala si Adan ug Iba naa na si Satanas. Kay kung atong basahon ang Ezekiel kapitulo 28, Brother Joel, Ezekiel 28 sa bersikulo 13-14, diha na nimo nga mabasa nga bersikulo ang description ang kabahin kang Lucifer nga usa ka dinihog nga kirubin, no? O kung imong basahon sa bersikulo 14, basaha Brother Joel, palihog ko. 28 bersikulo 14. Matod pa, sa adlaw sa pagbutang ko kanimo sa tanaman sa Eden, gibantayan ko ikaw sa usa ka anghel dito sa balaang bukid sa Dios ug naglakaw-lakaw ka taliwala. Sige, atrohon na to, Brother Ivan, palihog ko sa imo ang Biblia. Ayan sana, okay na bro. Dinita sa King James, Brother. 28:14. May balita din na. Ikaw mo ang dinihog nga kirubin nga nagatabon, ug ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios, ikaw nagsakakanaog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. So, nawala ng tingog ninyo da. So, natandog tingali. Kada. So, mo na siya mga kaigsoon, no? Nga dinihog ni kirubin. Unya, iatras na nato sa 13, ba, Ivan? Ikaw dito sa Eden ang tanaman sa Dios. Tanang mga mahal nga bato mo imong tabon. So, naa siya sa tanaman sa Eden, no? Ang dinihog nga kirubin nga mao si Lucifer, naa siya sa tanaman sa Eden, no? Nagsaka kanaog. Muna nga tinuod iso, no? Wala pa kasala si Lucifer, naa na siya dito sa tanaman sa Eden. Hangtod nga nakasala siya ison, gihulog siya sa yuta na adto gapon siya tanaman og didto niya giangin ang tao, ang atong unang ginikanan. Kay nakita niya nga ang unang ginikanan nato pinalangga kay sa Ginoo. So kana bitang pinalangga kayo, mao may paborito sa kaaway nga sungugon kay sakitan kayo ang Ginoo kini mo akong hilabdan. Kay kung imong basahon ang balaang kasulatan sa Genesis kapitulo 1:2 nga ang tao gibutang sa tanaman sa Eden aron iyang atimanon, no? Muna nga sa diha nga nakita ni Satanas nagihulog siya gikan sa langit, ang iyang gibuhat makisunan iyang giinitan ang unang ginikanan nato. Mo iyang gitintal kay aron nga makasala. Ug kana nga pagpakasala iso nagpadayon na hangtod karong adlaw nga iya nga na ulipon ang isang katauhan sa pagpakasala makaisunan nga mo hinungdan nga ang tao dili makaambit sa kinabuhing dayon kay ang kadaghanan ning sunod sa lakang sa kaaway, no? Kabalo siya unsa kanindot ang langit, gikan gud sa langit unsa kanindot ang paraiso, unsa ang kinabuhing walay katapusan. Muna nga ang iyang paningkamot ang tao iyang maangin. 25:41 sa Mateo, ang kalayo nga way pagkapalong gitagana alang sa yawa ug sa mga manulunda. Kay aduna may gitagana nga kalayo alang sa yawag manulunda, ang iyang gihimo nagumbisnes siya. Iyang gidalahig ang kalibutan sa pagpakasala, sa pagpatuyang
ug daghanang mga example nga gipakita sa Ginoo sa kalibutan aron unta nga mahimo nga pasidaan sa nahulog nga kaliwatan. Una, gilaglag niya ang unang kalibutan pinaagi sa lunop. Ug kadto makaigsuon na nakapahinlo sa kalibutan tungod kay gilaglag ang tanang dautan ug walo na lang katao nga nahibilin. Pero sa diyang nidaghan na pod ang kaliwatan makigsuonan, nagsugod na pod, nagpakasala na pod, munang gilaglag na usab sa Dios ang Sodoma Gomora ug ang mga kasikbit nga mga kalungsuran aron mahimo silang panig-ingnan sa kalayo nga dayon nga ilaglag sa Dios sa mga dautan. Unsay kondisyon? Nagpatuyang sa pagpakasala. May mong basahon ng Henesis Kapitulo 6, unsay kondisyon sa mga tao sa panahon ni Noe, nganong ang unang kalibutan gilaglag niya tubig. Atong basahon, brother Magalion, dool sa kuan para dili mabira-bira ang kuan. Dool lang kana. Henesis Kapitulo 6. Sa Henesis Kapitulo 6 bersikulo 5 mga kaigsuonan. Ato sulayan gani pagbasa. Ug nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tao sa yuta, dako, ug ang tanang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing, lunlun mga kadautan lamang gihapon. So nakita sa Ginoo ang tao pagpalandong sa hunahuna ug sa iyang kasing-kasing lunlun dautan. Nga mo hinungdan bersikulo 6 unsay gibati sa Ginoo. Ug kini nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tao sa yuta, ug nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Nakapabasol ka na sa Dios. Nganong gibuhat pa niya ang tao. Bersikulo 11. Ug ang yuta dunot sa atubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Munay kondisyon, mga pagpatuyang, mga paghunahunag dautan, mga dunot ang hunahuna sa tao. Munang unang kalibutan igsoon gilaglag sa Dios pinagig tubig. Ug ang Sodoma Gomora gilaglag pinagig kalayo aron mahimo untang panigingnan sa kalayong dayon nga ilaglag niya sa mga dautan pohon. Pero sahay ang tao makigsunan nagpatuyang lang gihapon. Ecclesiastes, Brother Joel, Kapitulo 8, bersikulo 11, nga ang kalibutan igsoon gapatuyang ug mao na ang hinungdan makigsunan nganong gapatuyang bisag madungog, bisag naay mga pagpasidaan, bisag mabasa sa balaang kasulatan ang mga warning, ang mga pasidaan sa Dios alang sa pagkalaglag sa paghukom sa Dios, adlaw sa pagbalata, adlaw sa panudya, alang sa mga kalaglagan sa dautan apan ang tao nagpatuyang. Unsay rason? 8:11. Anong sayon raman kayo sa mga tao ang paglapas sa balaod? Tungod kay dili man sila silutan dayon. Si dili sila silutan dayon, no? Muna ang kahimtang. 8615, good evening. Doon ako'y nadunggan nga magwawali sa radyo nga Sabbath Keeper nga kinahanglan nga dili maglungag og maligo sa adlawng Sabado, mao ba usab kamo? Igsoon, tinuod man na. No, tinuod na nga ato na nga gidasig kay parte na sa reformasyon. Kay ngano man mga kaigsuonan, unsa diay ang epekto sa maligo ug sa malugang adlaw sa Sabado? Daghan karon nga mga Sabbath keeper nga alas 9 na maabot sa simbahan. Kay nabisi kayo, kay nangaligo pa, naglungag pa, nagprepare pa, nga mo hinungdan makaigsuonan late na ang simbahan. Ang kinaiya sa Adventista 8:30 gyud unta magsugod na ang program, alas 8 pa unta naa na sa simbahan. Pero karon alas 9 pa mingaw na ang alas 9 na mingaw pa ang simbahan. Nang moabot pang punto alas 9:30 pa magsugod. Mo hinungdan dali-dalion na lang ang leksyon, dali-dalion na lang ang divine service kay nga late. Murang kubalik bitaw jud ka sa sakto dapat jud unta na ay gamito nato ang preparation day. Unsay preparation day gani Brad Magalyon? Adlaw sa pagpangandam. Lagi prepare Bisaya ra man nimo. Unsa gani na? Unsa na adlaw? Biyernes, no? Adlaw sa pagpangandam, preparation. Mao na ang Biyernes igsoon. Ngani ang adlaw ningon si Mrs. White, ikaligo na ang dapat maligo.
No? Andaman na pasinawa na ang sapatos. Andaman na plansahon na ang angay plansahon. Dili kay pagkasaban, ma, asa man akong medyas diri ma? Sabado kay nako nagubot ng balay kay wala asa di akong sinina. Wala nag-prepare daan. Muna nga kanang nadunggan nimo nagwali nga dili maligo ug maglungag. Kanindot ana nga practice. No? Muna nga dili gyud ta supak ana makisunan. Usa na sa ato nga gibadasig, usa gyud na sa ato nga kanunay gihangyo alang sa reformasyon. Sa dili pa pud makakaya inay-hinay, no? Pero kanunay gyud na natong gidasig nga reforma gyud ta makisunan. Kay mo adto tag langit dili gani na nato mabag-o. Dili nato madaog ang atong kagalingon. Dili gihapon ta masilyuhan sa buhi nga Dios. Ang silyo sa buhi nga Dios adlang ipapahulay biya. Pero ningon si Ellen G. White, dili ang tanan nga nagbantay sa adlang ipapahulay masinilyuhan. Kay naay daghan makisunan nga bisag Sabado kay dako magdula pagyapog cellphone. No? Magdula og gadget. Magbuhat gihapon sa iyang gusto. Naidaghang sa shopkeeper mananaw gihapon TV bisag Sabado. Muna nga reforma, Sabbath reform. Kay dili tanan nga nagbantay sa adlaw ipapulay silyuhan sa Dios sa iyang silyo. Nga way naidaghan nga nominal Adventista lang sa ngalan. No? Muna nga wala tay problema, wala tay kasaway ana nga mensahe sa reformasyon kay mao gyud ang dapat niining katapusang mga adlaw. Hugot bakos nga pag-alagad aron nga dili na nato makawatan ang mga oras sa adlaw ipapulay. Walay kawatan nga makasulod sa langit. Nya ang oras sa pagsimba atong kawat-kawatan. At the same time gusto tag langit. Muna nga wala ta nagsaway ana nga mensahe igsoon. Ginoon ato nang gipadasig. Ginoon wala ta nang hukom sa mga wala pa naghimo pero ato nang gidasig gid kanunay. 0828 maayong gabi ninyo Evangelist. Naalang ko ipangutana ninyo. Kana bang gitawag og karaang tao? Gitawag sa karaang tao, iampo nila ni Bathala ang tanan. Unsa man na si Bathala? Ginoo gihapon siya. Kanang Bathala makisunan mo nay Tagalog sa Ginoo, no? Bathala. Wala nga ang Bathala usa lang na ka Tagalog nga termino alang sa Ginoo, pero kaso lang gigamit lang pud gihapon ang pulong Bathala alang sa kay sa kalibutan manggod na ay mga pagano nga mga tao nga napud sila kaugalingong Dios. Kung sa tuwa pa na sila Dios nga kahoy, na sila Ginoo nga bato. Sa Tagalog po na ison nakabutan Bathala ng apoy, Bathala ng kahoy. Ana ba? Ang pulong Bathala Ginoo na siya sa Bisaya pa. Okay, salamat ang Diyos magapanalangin. 4911 Pastor, good evening. Ang mga patay susama lang sa nangatulog ug wala na kahibalo sa kahimtang natong mga buhi. Laki pud ba ang mga espiritu niini? Dili ba pud sila kahibalo nga naa sila sa presensya sa Dios? Ning balik samtang hulat sa paghukom sa mga buhi ug minatay. Palihog dag pagsaysay niini Pastor, God bless. Okay, tungod manggod ka na igsuon kay naa kay nasabtan nga espiritu ba nga wala paghapon nawala sa imo nga ang espiritu nga nibalik sa Dios. Ecclesiastes 12:7 mubalik ang espiritu sa Dios ug ang lawas mubalik sa yuta kay diin siya nagikan, ug ang espiritu mubalik sa Dios diin pud siya nagikan. Ug ang espiritu nga gikan sa Dios, Genesis 2:7, mao ang gininhawa sa kinabuhi. Kanang gininhawa wala man ay hunahuna, wala man ay consciousness. Kanang breath mga kigsunan, kanang gininhawa, kanang hangin nga ginhawa nato nga mobalik sa Dios, wala man ay consciousness, wala nay buot, di na kabalo unsay maayong dautan. Muna nga lahi na nga espiritu imong gihunahuna makisunan nga kanang ipakita sa salida bitaw, muna imo amang god. Judicial Respeto, good. Congrats Pastor, papa na jud ka. Mo lagi salamat kay sa Ginoo no nga nakasurvive uban sa tabang sa Dios. So aning sulod na gyud ta no, nakasulod na gyud ta sa parte sa pagkaamahan nga bahin. Salamat kayo Ninong, Papa Junicio Respeto. 6891, good PM Pastor, aslang ko panahon sa pagkabanhaw, makahinumdum pa ba ang mga tao sa iyang binuhatan sa kalibutan?
Salamat Dudong Silaga ni sa Pungapong. Sige dabi, unahon na to si Brother Magayon, bro. Ang tao nga banhawon sa Ginoo, makahinumdum pa ba siya sa iyang binuhatan sa kalibutan? Example, maluwas ta. Ba't sa tabang si Ginoo, pagbalik niya, banhawon ta. Pagkabanhaw na to nga mga atagan tagbag-ong lawas, di ba? Atagan tagbag-o sa Ginoong lawas, ilisdan ang atong lawas nga dili na madunot na yon. Ang pangutana, makahinumdum pa ba ta sa atong memory, sa atong kinabuhi sa dinhi pata sa yuta? Kada to ba, bro? Yan dabi? Base lang pud sa ako ang nakuan mga kaigsunan nga base sa pangutana, makahinumdum pa ba ang tao sa panahon sa iyahang pagkabanhaw? So nagbut pasabot ni sa mga kaigsunan nga tuan na sa kuan sa ni tawag ani no? Sa langit. Ug makahinumdum pa gani mga kaigsunan no, murag kuan kayo kay natay mabasa ato na ko na nga ug makahinumdum pa man gani subok kay pamalandungon mga kaigsunan no, kay sa ato ang pamilya, siguro sa isa ka pamilya di gyud nato ingon ma-sure ang kinsay maluwas na to diha. Dibot sa ato ang tali sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kaya makahinumdum pa man gani, murag mag-uol yung tingali tanong sa to ang mga minahal sa kinabuhi nga wala na to nakauban, nagbut pasabot na o wala na to nakauban, panditag kita mo'y maluwas, wala na to nakauban, nagbut pasabot nga naa na sa lahi nga kuan. Duha man ka klase ang paghukom mga kaigsunan. Para sa kuan murag dili gyud mga kaigsunan. Kalimtan yan, makalimtan. Ma-format yun atong memory. Ma-format, dili yun ingon nga makahinumdum gihapon ta no. O mao lang siguro na ako ang Okay, salamat. Ikaw David Ivan be. Naafa ba'y mahinumduman ang tao sa panahon nga mabanhaw siya, tagan siya bagong lawas god no? Na bago ba tong utok o ang memory lang gibalhin sa bagong lawas? Okay no, iya pangutan na. Agree po ko ni Brother Magayon nga sa diyang ang tao mabanhaw o pananglitan man gani makabaton sa kinabuhing dayon, dili na jud siya makahinumdum kung unsa to yang memory o unsa to yang mga kaagi sa una. Kay nag-ingon man ang balang kasulatan sa pinadayag 21:4 ug iyang pagapahiran ang kanang luha gikan sa ilang mga mata. Ug ang kamatayon wala na ug wala na usab unyay pagminatay ni paghilak ni kasakit kay ang unang mabutang nangagi na. So, kung saan na to pagkatagamtaman ng kinabuhing dayon nga malipay ta kung ato nga unahuna naa pa panglitan ng ato nga pamilya makita na to dadto nga asa man to akong kuan mama, asa man to akong papa, di masubo ta atong una nga wala sa langit kundi naa sa impierno. So nag-ingon man ang balang kasulatan nga pagapahiran ang luha. So wala na jud tay mga kaguol dito sa langit, wala na yung mga paghilak, mga kasakit, kundi puros paglipay na lang kay nakabato naman tas kinabuhing dayon. So kanang ingon niya nga napabay memory ang pagabanhaw, wala na gyud isuon. Okay, salamat no. Ikaw bro Joel, napakay ituan? Naka bro? Wala. Okay, wala. Sige. Ang son, namanggod sa Isaiah 65, basaha sa gadi, madayban. Sa Isaiah 65, versikulo 17. Unahon sa nato nagbasa ha. Ina Isaiah 65:17. Kay aniya karon ako nagahimo og bagong mga langit ug usa ka bagong yuta. Ug ang unang butang dili na pagahinumduman nimo tungha pa sa unahuna. So, ningon diha nga ang unang mga butang kuno dili na hinumduman nimo sangput pa sa unahuna. So, kung ato nang literalon pagsabot, mahulog nga sa bagong langit ug bagong yuta, di na ta kahinumdum nga naay mga cellphone dire, di ta kahinumdum nga naay TV, di ta kahinumdum nga naay sakyanan, kay himuon gud bagong langit ug bagong yuta. So ang tanan nga memory dinhi sa yuta makisunan, makalimtan na kay matod pa maghimo siya bagong langit ug bagong yuta, ang unang butang dili na pahinumduman nimo tungha pa sa huna-huna.
So meaning makalimtan jud ay ma-wipe out jud ay totally mura ba og sa memory pa ma-clean jud no, ma-format jud ay ang ato nga mga binuhatan dinhi sa yuta. So tinuod ba na makisunan unang-una sa Pinadayag Kapitulo 20 brother ko kay ato manggong klarohon jud kining giingon bang forget kining kalimtan. Atong basahon brother Magalyon, Pinadayag Kapitulo 20 versikulo 4. Atong sultion ang Biblia kay kinahanglan ang Biblia iso nay harmonya sa iyang kagalingon. Pasagdaan nato nga siya mo'y magsaysay sa iyang kagalingon. Unsa man ang giingon sa Pinadayag 20 kabahin sa langit 20 versikulo 4. Unya dihay nakita ko nga mga trono ug niini na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamunggutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus ug tungod sa pulong sa Dios ug nga wala mosimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan ug wala modawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. So unsa gihimo sa mga balaan nga linuwas brother Magalyon? Unsa gihimo nila sa langit? Na naglingkod lang? ay Lingkod-lingkod ata dito sa langit? ano? Na naghari. No, na naghari. Na Uban kang naghari. Kristo. Unsa man? Unsa bot pasabot anang giingon nga na naghari uban kang Kristo? Sa unang Korinto brother Ivan, kapitulo 6 versikulo 3. Gisaysay ni Pablo nga ang mga balaan gitagnaan na niya dan unang Korinto 6:3. 6:3 sa unang Korinto. Wala ba kamo masayod nga kita man unya ang magahukom sa mga manulunda? Nanlabi pang magahukom kita sa mga suliran nga labot nining kinabuhi. So niingon diha nga ang balaang kasulatan nga kadtong namatay diha sa pagtuo dinhi sa yuta mao'y maghukom matud pa ni Pablo. Kita mo'y manghukom. Nan kung kita mo maghukom, dili pwede nga wala tay memory. Dili pwede nga buratag bata nga walay sulod ang apang memory o butangan tag bag-ong memory sa Ginoo nga di man nimo akong kaagi. Unsa na to pag kabalo og hukom og judgment kung wala tay memory atagan kara kog example. Niabot na og 1 gig ang imong memory sa imong yuta. I-reason sa Ginoo so walay sulod ang imong memory. Kunya saan man yung paghukom, wa man kay ideya. Wa man kay memory, wa man kag bata nga walay sulod nimo utok, di ba? So, unsa na siya ato na taga karon mo, isa-isahon yun nato. Karon naay giingon diha sa Pinadayag 21 bersikulo 4 gibasa ni Brother Ivan nga ang Dios pahid unsa to giingon Brother Ivan? Siya mga luha pagapahiran ang mga luha. No? So nagisgot diri igsuon nga ang mga katawhan di ay wala nay paghilak didto sa langit. No ngano man nga pahiran ang luha sa mga mata, no? Dili tungod kay irason sa Ginoo ang ato nga mga memory nga himuon na lang tang robot. Imagine ko nung igsuon. Diri ka ning kamot ka ning yuta linuwas na grabe nimong sakripisyo ron maluwas. Then himuan ra ka dadtog bag-og lawas sa Ginoo nga burakag robot nga na erase imong memory. Ma-appreciate ka nimo ang kaluwasan nga di naman kakahinumdum sa imong sakripisyo diri sa yuta nga gi-wipe up man sa Ginoo. Di ba? So kung kana ingalong mentality ba nga dito sa langit ilisda na tayong memory di na ta kahinumdum sa nahitabo diri sa yuta. Unsay pulos ana nga kaluwasan nga di na kakahinumdum sa imong sakripisyo diri sa yuta, di ba? So pag ingon diha nga pahiran sa Dios ang ilang mga luha, wala na nagpasabot igsuon nga wala na tay emosyon. Wala ka na nagpasabot igsuon nga nawala na ang ato nga memory, no? Kundili naalay mga bahin igsuon nga tangtangon sa Ginoo nga makapaguol ka nato. Sama atong giingon ni Brad Magalyon nga naa siya'y pamilya nga dili maluwas. So kung magpabilin to klase nga memory sa imo, di ka malipayon sa langit. Munang naatoy tangtangon sa Ginoo kay ang tanan nga kahugawan o pagpakasala wala na manggod sa langit. Munang kinahanglan hinluan yun, tangtangon yun to. Muna nga again, dili ta himuon sa Ginoo nga robot nga pag-ingon niya nga pahiran ang mga luha sa mga mata
na wala na nagpasabot igsuon nga wala na tay memory kundi gihatagan lang ta gihinluan lang ta sa mga bahin nga makaguol apan naa gyapon tay memory igsuon kabahin anang mga puntoha nga makakontrol ta sa ato nga kagalingon o ato giandaman ta sa pundasyon sa kalibutan, no? Andaman ta sa langit igsuon nga giandam alang sa mga balaan Mateo 25 bersikulo 34. Muna nga ang Dios mga igsuon na nagsaad kanato niana. Muna ang iyang mga plano alang kanato sa bagong langit ug bagong yuta alang sa atong pamilya. So kung naatay mga ginikana, naatay mga igsuon, of course sa bagong langit ug bagong yuta mag-ilanay gihapon ta didto. Dili pwede mingon familiar na ko imong naong. Mura ba og katong sa earth murag kaila suod kay ita. Dili na pwede nga na igsoon oy nga magfamilyaray na lang ta. Mailan jud mo imong ginikanan didto. Mailan jud mo imong igsoon didto sa mga linuwas. Mabitaw sa Isaiah 66 bersikulo 22 kaliwatan magpabilin. Wala gyud niingon nga bag-ong memory, wala na ilahanay didto, bura na lag mga robot ang tao kay wala na memory sa karang kinabuhi. Isaiah 66:22 Brother Ivan, basahan gani. Kay ingon nga ang bagong mga langit ug ang bagong ayuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan. Miingon siyo ba mauman magapabilin ng inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Magpabilin ang inyong kaliwatan. So kung unsa to atong kaliwat diri, kinsa to imong parente diri igagaw igsuon, dili ingon nga karon naman po ta diri yuta kay sa panahon sa langit di naman ta magilanay, no? Di siya pabilin man gapon ang kaliwatan ingon ang Isaiah, no? So naara gyud gihapon igsuon ang memory. Naalay mga bahin igsuon nga kwaon sa Ginoo kadtong makapaguol nga bahin. Kay lisod kayo nga magpabilin to base unya ang lunlon kalipay, dili na lunlon kalipay nga sige kag kaguol. Pero okay, may gabi diha 0159. May gabi. Hello, may gabi. Hello. Kinsa ni palihog? Kani Kabatingan. Kabatingan. Taga-asa ni si Kabatingan? Nagtawag? Kaduna. Tabi na. Sa atong igalagad ison? Ako kon ba? Tamatag ko ng relihiyon. Wala may lain silang igutan niya sa kuno sa bagong tugon. O, kapila man dahil nagbuhat ang Diyos o kasabutan nga giliya man na andaan na mag-uman karon ng ikuan na may bago. Okay. Okay bro, salamat bro. Follow up lang bro ha kung naa kay ika-follow up. Ako inay-naig tubag ha. Una-una, kini manggong pag-ingon og bag-ong tugon. Ang mga termino nga gigamit sa Biblia, ilang gigamit usab diri sa libro, no? Pag-ingon ganig bag-ong tugon, ang sulod dayon muna-una dayon sa tao, brother Ivan, unsay masulod sa muna-una dayon pag-ingog bag-ong tugon? Ha? Bagong balaod dili kanang imbutan ay kabalo naman gaon sa bagong tugon pero kung pananglit og kuan ba bago pa pagtuon nimo sa Biblia unsa may mahabtan niyo pag-ingon og bagong tugon sumpay sa Biblia kanang Mateo ngadto sa pinadayag mo na bagong tugon no pag-ingog daang tugon amo na siya ang kuan mo na siya ang hinisis sa pinadayag. So gitawag nila daang tugon ang hinisis ngadto sa pinadayag ug ang bag-ong tugon gitawag og Mateo ngadto sa pinadayag, no? Hinisis to Malakyas ug Mateo ti pinadayag. Mo na bag-ong ug daang tugon. Sa English, Old and New Testament. Pero kung imong basahon ang Biblia, dili biya na grupo sa mga libro kanang bag-ong tugon. Dili biya na Mateo to pinadayag ang bag-ong tugon. Ang gisgutan nga bag-ong tugon makisunan kay sa una manggong panahon ang sugilanon manggudana ang unang mga katawhan sa Dios nga mga Israel nakigsabot gitawag bitaw nagkasabutan agreement sa kasal pa contract adunay agreement ang Dios ug ang katawhan sa Israel didto sa tiilan sa bukid sa Sinai nga ningon ang katawhan sa Israel tumano na mo ang tanan nimong sugo. No, muna ilang saad ngadto kang Moises. Unya ila tong
Palig-on pinaagi sa dugo sa mananap. Ang ilang kasabutan nga himo nga mutuman ang Israel sa tanang sugo sa Ginoo. Sabot to, muna ilang sabot, motoy ilang saad. Atong basahon, Brother Magalyon. Exodo Kapitulo 25. Exodo Kapitulo 25, versikulo 7. Muna'y unang kasabutan, muna'y unang tugon. 24:7 sa Exodo. 25:7 sa 24:7. 24:7 ang pulo nag-ingon. O gikuha niya ang basahon sa tugon o gibasa niya sa igdulungog sa katawhan. O sila miingon, buhaton namo ang tanang mga butang nga giingon ni Jehova o magamatinumanon kami. So muna ilang saad, ilang promise nga mutuman mi. O niya, gipalig-on to pinagi sa dugo 8. O gikuha ni Moises ang dugo o kini gisablig niya sa ibabaw sa katawhan ug miingon, ania karon ang dugo sa tugon nga gibuhat ni Jehova uban kaninyo mahitungod ni ining tanan nga mga pulong. So igsoon klaro nga ang unang tugon nga ilang kasabutan, ilang agreement, ilang contract, covenant sa Dios ug ang Israel, ang ilang kasabutan, ang ilang unang tugon nga mutuman ang Israel sa tanang sugo sa Ginoo, motoy una nilang kasabutan. Ang ilang unang kasuguan mao na. Dili man 10 commandments ang unang tugon. Ang kasabutan, ang ilang sabot ba nga ning sadang Israel nga mutuman mi sa tanang sugo sa Ginoo. Karon ang nahitabo ang Israel wa man nagmatinumanon, niabot man gyud nga napakya sila. Munang nagsaad og bag-ong tugon, maghimo kog bag-ong pakigsaad. Nga ang unang pakigsaad, ang sugo nga akong gipatuman kaninyo gisulat sa papan nga bato. Motong napulo ka sugo. Pero sa bag-ong tugon nga akong himuon kaninyo, sa bag-ong pakigsaad na pod, ibutang na nako ang sugo diha gyud sa kasing-kasing. Wala nang ingon nga pag naa na ta sa bag-ong tugon, wala nay sugo ha, sabot pa ha, nga wala nay sugo. Wala giingon nga wala nay sugo. Ang giingon lang diha ang sugo ipabutang sa Ginoo sa kasing-kasing. But pasabot, dili lang kay naa lang sa imong memory, dili lang kay naa sa Biblia o naa sa libro ang kasuguan, naa gyud sa imong kasing-kasing heartily ang imong pagtuman. Hebrehanon 8, basaha Brother Joel. Hebrehanon 8, versikulo 10. Atong basahon. Kaysa sugo na to sa 9, wala sila nagmatinumanon sa kasabutan nila sa Dios. Ang ilang saad nga magmatinumanon sila, wala sila ning tuman. Munang nagsaad og bago. 8, 9 ug 10. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa mga katigulangan sa adlaw nga gialak ko sila aron mamya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa wala ako sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. 10. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawan sa Israel human niadtong mga adlaw. Nagingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios ug mahimo sila nga akong katawan. So klaro ka igsoon, no? Nga wala gyud na wala. Ang uban man gud ng interpret nga pag naa na ta sa New Testament, pag naa na ta sa bag-ong tugon, wala nay sugo. Daan na kinaraan na nga papas na. No? Kung imong sabton di ay ang kasabutan sa Israel ug sa Dios mo inapapas. Ang ilang agreement, ang ilang pakigsaad. Matud pa sa versikulo 13 nga ang bag-ong pakigsaad maunay giisip karon kay ang naunang pakigsaad kinaraan na ug ang kinaraan tigulang ug hapit ng mahanaw. Dili ang kasuguan mo nahanaw kay ang kasuguan gipalig-on gani gipabutang sa kasing-kasing. Muna siya igsoon. Bro, naa kay follow up. Wala na nga nangutana lang ko na ako kay sagad doon. Puno nga nang kuano na istorya bitaw nga mga lain ng reliyon. Kanalagi ko na karon ta sa bagong tugon. Nga mangutana ko nga diya ba diya andaan nga naa may bangko. Wala nga nangutana ko siguro kung nagkapilda ba nagbuhat ang Diyos o kasabutan nga ngano nga naingon ana man ang mga reliyon karong uban
nga ang ilang gipanudlo ang bagong tugon. Wala sila man sa daan. Okay, salamat bro, salamat. Mora to bro. Sige. Okay bro, salamat. Kung gano'n mo nga akong pangutana, ako Okay bro, salamat bro, salamat. God bless na yung gabi. So muna siya iso no nga nasayop lang pagtudlo ba. O minungdan nga nagtuo po ng tao ng mga membro kay mo ilang dungog sa ilang mga ministro. Mga ministro po maupoy na dungog nila sa ilang mga leader, nagtuo sila muugyod nga wala nila nasabtan pag-ayo ang kabubuton sa Dios. 8615 makasala ba ang maligo o malungag sa mga tao nga nagbuhat sa ingon pinasikad sa Biblia? Igsoon dili lang ta maghinukmanay. Di ko ganahan mahimong judgmental anang bahina. Pero niingon ang balaang kasulatan Brother Joel, Santiago kapitulo 4 sa bersikulo 17. Atong basahon. 4:17 sa Santiago. Matod pa, busa ang tao nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. So niingon ang Biblia, ang tao nga nahibalo unsay maayong buhat pero dili gyapon siya mubuhat mo na hinungdan nakasala siya. Kung imong nasabtan na nga kamatuoran nga dili gyud unta maayo imong gibuhat, ikaw na magsabot sa Ginoo. Pero ako nag-ingon nga makasala na ang naglungag karon o makasala na di na maluwas. Wala ta na ha. Pero niingon ang Biblia, ang tao nga nakabalo na unsay maayong buhat pero wala mo buhat, sila na sa Ginoo magsabot. 4911 Pastor, aski, turon ako ha. Wa man nimo gisaysay o explain Pastor, oy, wala man kay klaro Pastor, dali man na imo. Okay ra Pastor, salamat. Wala man siya kaapas God. Turon ako ha. Ana magod. Ay kini ang pangutana kabahin sa katubang inibang bahin sa espiritu. No? Kay naisabtan man niya nga ang patay sama lang ang katulog nga wala na hibalo sa kahintang sa mga buhi. Ayang pangutana, apil ba ang espiritu nga wala na hibalo kay mobalik man ang espiritu sa presensya sa Dios, wala ba pud siya nahibalo nga ning balik na diay siya ug naghulat na lang siya sa paghukom sa mga buhi ug minatay? Mo to iyang pangutana. Ang akong tubag makisunan tinaw ra man to. No, pero dili na nako problema ug wala niya na apsan. Pero otro nako for the sake sa imo ang kuad kagustuhan. Kay murag dili siya satisfied. Ako tubag naa kay nasabtan nga espiritu nga dili mo giingon sa Biblia. Again, naasulod sa imong nahuna nga espiritu nga pulong nga dili gyud mo buhian. Nga ang Biblia nag-ingon, Ecclesiastes 17, ang lawas mo balik sa yuta ug ang espiritu mo balik sa Dios nga mo'y naghatag nini. Unsay mo balik sa Dios? Ang espiritu. Unsa ang espiritu? Gikan sa Dios gihatag sa tao. Genesis kapitulo 2 bersikulo 7, o giumuliyo ba ang Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, gihoy pa niya ang buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Unsay gihuyop sa Dios ngadto sa tao? Gininhawa, breath of life, gininhawa. Maunay gitawag og espiritu nga gikan sa Dios nga mubalik sa Dios, nga kanang maong gitawag og espiritu nga gininhawa sa kinabuhi, nga hangin lang na siya, gininhawa lang na siya, wala nay buot, wala nay consciousness. Dili man gud nato buhian ang espiritu nga naa sa atong una nga mo'y gitudlo sa kalibutan nga ang pulong espiritu immaterial body na nga mulapos-lapos nga espiritu nga parehas ra gyapon nato lawas, dagway, ang kuan lang wala lang siya unod og dugo, wala lang siya panit, pero parehas nato nga na ba dili na nato buhian kana nga information. Ang sa Biblia,
Job 27:3, bugos pa man ang Espiritu sa Dios na nasa sulod nako, ang gininhawa nga naa sa akong ilong. Ang Espiritu di ay sa Dios, gininhawa. Masaga ni Madayban. Job 27:3. Kay bugos pa man ang akong kinabuhi dinhi kanako, ug ang Espiritu sa Dios ania sa akong mga ilong. Naa sa ilong, naa sa gininhawa na to. Kana atong gininhawa mo na gitawa og ruwak sa Hebro. No? Ruwak mga kaisuonan. Nga ang bot pasabot gininhawa, breath of life. Mo na siya igsuon. Pasensya kaayo kung nakapaspas ra para sa imo ha. Mo to siya ang atong tubag. Ang spirit gitawag og breath of life. Kung sa tuwa pa oxygen. Ruwak sa Hebro. Pneuma sa Grego. Nga ang kahulugan ana ang makisuunan gininhawa sa kinabuhi. No? Salamat igsoon. I hope na nasabtan. Ang Diyos magapanalangin. Maayong gabi, Pastor 7446. Palihog kog pasabot sa Ezekiel 18:20 ug 24. Basaha daw, Brother Magalion. Ezekiel 18:20 ug 24. Ezekiel 18:20-24. 20, ngadto na sa 24. Dili, 20 ug 24. 20 ug 24. Ang kalag nga makasala kini mamatay. Ang anak dili magapas-an sa kasalanan sa amahan. Ni ang amahan magapas-an sa kasalanan sa anak. Ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya ug ang pagkadautan sa dautan anha kaniya. Sige, una-una nato nga bersikulo bro. Unsa daibot pasabot ana? Kini mga kaigsoon nagbot pasabot nga ang matag usa kanato naatay kaugalingong husay mahitungod sa ato ang mga kaugalingong nga kasalanan o sama sa ato ang madungog ang pagkamatarong sa matarong anha kaniya ug ang pagkadautan sa dautan anha kaniya, no? Dayon ang amahan dili magapas-an sa kasalanan, no? Kung natay sala makigsuonan atong isig katawo ana dili ingon nga apil kun dili kita mismo sa ato ang kaugalingon mo'y magkuan na maghatag og husay, no? 24. Apan kung ang matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong ug magapakasala ug magabuhat sumala sa tanan nga mga dulumtanan nga gibuhat sa tawo nga dautan, mabuhi ba di ay siya? Walay mausa sa iyang mga matarong buhat nga iyang nahimo nga pagahandumon sa iyang paglapas nga iyang nalapas ug sa iyang sala nga iyang nahimo, diha ni ana siya mamatay. So, mana siya. Sabot pasabot ana. Sama sa tuang nadungog mga kaigsoon no nga apan kung ang matarong mutalikod gikan siyang pagkamatarong kini siya mga kaigsoonan tawag ni og naa man gani tay mga nahimo nga kaning maayo kanhi og siya og maabot na noon sa point nga kaning nakasala ka o makuan ka say tawag ani katong imuhang mga nahimo nga maayo makalimtan to, no? Kuan to mawala samot na nga maapsan ka sa paghukom ng kaigsunan. Ang iyang mawala ka. Okay. Sunod nga pangutana isa na pag nasabdan na to. Gandang gabi sa inyong lahat, mga brother. Nami pangutana, brother. Brother Dan Pedrosa ni. Sa kapalaran, unsa may kalainan aning corporation o korpo di ay? Corporation o korpo. Dayon, asa man ta na bilong ani, medyo naglibog lang ko o gamay. Pastor, salamat o niya sa tubag. Unsa daw kalainan aning corporation o korpo? Kining corporation manggod, murag gipamubo lang ba? Murang natawag og korpo. Corporation. Korpo ra gitawag na gipamubo lang. Kanya, kana igsuon, gitawag na nato diha sa mga mission o sa naa sa under sa General Conference nga leadership. Gitawag na siya korpo karon. Tungod lagi kay ang ila manggong nakabutang sa ilang registration kay naman na sila rehistro.
Ang nakabutang sa ilang rehistro corporation manggod, South Philippine Union Mission Corporation of Seventh-day Adventists, Northeastern Mindanao Mission Corporation, puros corporation. Mismo dito sa General Conference, sa pinakataas nila, General Conference Corporation of Seventh-day Adventists. Puros corporation. Meaning, pag ingog corporation, bro, pag San Miguel Corporation, negosyo. Munang gitawag sila corporation or sa pinakamubo, korpo. Muna'y usa sa kagubdan, hinungdan nga naay panagbulag, kay usa na sa isyu. Kay nahimo ng corporation ang kaniadto association raman unta. Ang kaniadto iglesia raman unta, pero nahitabo nga nahimong corporation. Ug dili na ikalalis. Kay maingon man sila nga naa naman tay ospital. Naa naman tay mga eskwelahan. Unang corporation ta. Ug tinuod man gid pod. Kay kung imong tanawon ang ilang pang-ospital di man gid pang langit. Kay perti mang mahala. Grabe man ka kuan. Grabe man ka pang negosyo. Ang eskwelahan, ingno na tuwa man ang eskwelahan. Adventist guna nga eskwelahan. Atuwa din na. Pa eskwela diha. Perting mahala. Pero atuwa daw. Hospital. Atuwa daw ng hospital. Pa hospital diha. Wa yoy bisag discount na lang kaysa badista ka. Pero atuwa daw na. Una, ang purpose unta kung nagtukod og sanitarium ningon sila ni White pagluwas og kalag. Wa mo ingon nga libre kay di man na libre ng mga doktor diha, di man na libre ng mga tambal, mga gamit diha, maintenance. Pero kana lang pud unta nga maka-afford ang mga pobre. Mga affordable ba? May bang public kay naapay PhilHealth, naapay malasakit. Ang sanitarium mga kuno nagdala daw sa kamatuoran ang SDA, perting mahala. Maka-afford ba ang mga pobre? No? Asa may mensahe na to ana? Di ba nga ang purpose pang daog maghamiling kalag? Hindi man ka-afford. Nasakto ra gyud nga gi-corporation nila kay ginegosyo nilang maayo. Mo na siya ang kamatuoran makisunan nga dili sila makabasol nato nganong nahitabo ang panagbulag tungod kay sila raman pod, no? Dili sila kabaliba daghan natang mga pastor nila nga atong natubang gipangutana nato tinuod ba pastor ang among dokumento nga nahuptan? Tinuod ba gyud pastor nga corporation ta? Sakto man gyud, tinuod man gyud. Kay kung dili pa ta na tinuod, dili unta mo barog ang makaisunan sa paghawa diha kanila, musulod na lang aning karaang dalan. Bahalag gamay. Basta kay nagdala sa matuod nga mensahe nga walay paghugaw-hugaw gikan sa pagano. Muna siya igsoon, no? Muna nga ingana higala ang kamatuoran niya anang puntuha. Nga wala ta anang corporation, no? Kung naamantay negosyo, ang atong negosyo pang daog hamiling kalag. Kana bang giingon nga soul winning is my business, no? Kung sa imong business diri sa kalibutan soul winning, dili tungod kay ginegosyo na to ang mga tao, gipangutartaan na to kundi ang ato ison nga ang ginansya nato ang kalag sa mga tao. Kinaaman sila kanang harvest in gathering. Nga sige sila pangayo ngadto sa mga ubang mga reliyon o kwarta sa mga SDA. Munang ubang mga membro in taon dili na lang mangayo kay maulaw na. Ila na lang taplan dibutang na lang didto. Sila na lang butang kaan sa harvest. No, nya sa Biblia di na pwede nga mangayo kag suporta ngadto sa mga dili magtotoo. Muna nahitabo ilang imong masabtan nga pangnegosyo ni pangkalibutan makauulaw. Hinungdan nga dili sila makabasol nato. Nganong nabahin ta, nganong nihawa ta tungod kay naay nagyoy mga balana nga mga nahitabo. Korpora sila, ginegosyo na sila, niapil-apil sila sa kalihukan sa Roma, no? Dili man na mabakak naman tay saktong dokumento ana. Nabitay ningon o sa kalima nila nga di daw motuo kundi makakita. Gidalan yun nato. Original nga magazine gikan sa General Conference ato nang gihuptan nga ang General Conference giangkon gyud nila nga nihatag sila gold medallion sa Papa sa Roma. Pwede man ta kasuhan og nagtumutumo ra ta. Pero naatay ka pakita hinungdan nga kadtong moong tao nga professional ba to. Di siya mo to pagtanaw niya, panglingo siya unsaon na lang manimang. Saon man ni natupang. No, ang ila lang kay di siya kahawa kay
mga suod kay niya ang mga pastor. Pero kung kaluwasan yun imong tuyo, mamalanong gud ta. Kay musugot ta sa dili ang iglesia kaniadto nga atong gihigugmahang tud karon nasudlan jud ta. No, naatay mga dokumento nga nitambong na sila dito sa Vatican. Ang ilang pa sumangil, kuan ra observe. Observe ni hatag ka gold medallion, ni hatag ka og suporta sa WCC. Magkakuyog ba ang duruha? Amo stress kung dili magkauyon? Muna nga dili gina pwede igsoon. Kunya na ay mga pagano nga kaniadto wala bawal sa SDA karon gitugot na. Una siya ang kamatuoran igsoon. Hinungdan nga dili sila makabasol nato. Moro gid. Kay na ay nahitabo nga kausaban sa pagtuong Adventista. Maayong gabi, Pastor, o sa tanan na minaw. God bless sa tanan. Maayong gabi, diha gaw, Jason Cortizo Fernandez Luziniara. Padayon ta, mga kaisunan, salamat. Tinuod ba nga linya-linya ang tao sa kalibutan? Ay, yes, dili ka pwede mahimong ako, dili po kung pwede mahimong ikaw. Nagyod tayo kawalingong purpose. Dili ka pwede mahimong, nganong wala man ko na parehas ni Kuan? Dili ka pwede mahimong parehas ni Kuan. Kay lahi na siya. No, lahi ang atong linya sa kalibutan, pero adunay usa lang ang atong katuyuan, usa lang ang gusto sa Dios sa tuwa. Kung say purpose nga nung gibuhata sa Dios, brother Juan, magalyon sa ganito tuyo nga nung gibuhata sa Dios. Aron sa gibuhat sa Dios mga kaigsunan, aron sa kuan pagdaig kaniya, no? Isaiah 43:21. Mga kaigsunan. So muna siya ang katuyuan nga nang gibuhata sa Dios aron managbutyag ta sa pagdaig. Pero sa linya sa kinabuhi, lahi-lahi gyud tag linya makisunan, dili gyud ta pwede nga parehas gyud ta tanan. No? Lahi-lahi tag linya. Ang ato makisunan kung asa ta gitanom didto ta motubo. Kung asa ta gibahina gibutang sa Ginoo, ang giingon lang nga nag-expect ang atong agalon nga mubunga ta. Pagtanaw niya sa kawang higera, nangita siya naabay bunga. No? Sa diyang gihatagan niya talanton ang tulo ka ulipon, na ay 5, na ay 2, na ay 1. Pagbalik sa galon, nangutana siya, kumusta ang 5? Nahimo nang napulo. Kumusta ang 2? Nahimo nang 4. Ang isa ra kay wala niya gigamit. Ang agalon nigson, nag-expect siya improvement. Nag-expect siya bunga. Nag-expect siya og kanang naagi padulngan ang purpose nato sa kinabuhi. Muna nga lahi-lahi man tag kahimtang sa kalibutan, lahi-lahi man tag kinabuhi, lahi-lahi man tag linya, ang importante nga usara ang atong tumong langit igsuon. Usara ang atong tumong improvement alang sa Ginoo. Muna kita maningkamot ta kutob sa atong marangan nga makapahimuot ta sa Dios. Maningkamot ta nga mahaom diha sa kagustuhan kana bang yung kabubuton sa Dios. Kabubuton sa Dios ang atong mauna. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong kay ang tanang butang iyang igadugang. Kana ang iyang gipangayo, ipauna nato. Lahi man ta atong linya, importante nga ang first priority nato, number 1, top 1 ang Dios. Kung asa man ta gibutang, asa man tang bahina, nakalinya sa kinabuhi. Naiuban nga ani nga kinabuhi ila. Ang uban hayahay ang ilang panginabuhi. Ang uban bisag unsa paling kamot pobrehonon jud tingali kay ko. Pero ang importante nga naa kay Ginoo. Unsaon man ang dato ka. No? Na may dato pud ra ba nga wala na paboran sa Biblia. Kana bang giingon sa Santiago nga nagpatambok silang kaugalingon tagana sa adlaw sa ting-ihaw. Gipili sa Dios ang mga kabus sa kalibutan aron mga dato sa kingharian sa langit. Una nga dili pud ka ingon nga abi kay pobre, wala lang gyud ni pabor ang Ginoo. Ali pud buot pasabot kay pobre pud ka, pabor na pud ang Ginoo. Kay kun wala pud kay pag-alagad sa Ginoo, kung pobre na gani ka, wa pag ka na ning kamot sa pag-alagad, mo na giingon nga imperno na imong kinabuhi sa yuta, imperno no pa jud ka parting laya gyud. Santiago, Brother Joel, 5 versikulo 5. Sa kalibutan, haruay kayo ang inyong pagpuyo og nagpatuyang kamo sa kahilayan.
gipatambok ninyo ang inyong kaugalingon tagana sa adlaw nga ting-ihaw. So na di ay nagpatambok sa kaugalingon tagana sa adlaw sa ting-ihaw. Muna nga base unyag nabisi na kita ba? Nagbisi na kita sa pagpadato. Nabisi na kita alang sa panalapi. Wala gyud tay pagtagad sa buluhaton sa Ginoo. Wala gyud tay pagtagad sa iya sa Ginoo nga bahin. Kinahanglan ang tao magmatinud-anan anang bahina. No? Muna nga naay mga dato isuon nga wala dili sila responsable sa panalangin nga gihatag sa Dios kanila. Muna naay mga bahin nga usahay ang Dios mopili siya sa kabus sa kalibutan aron nga bahalag kabus sa kalibutan basta kay dato diha sa langit. Muna ay pinaka-importante diha. Basa daw bersikulo 2. 5:2 Santiago. Hmm. Ang inyong mga bahandi ng dunot ug ang inyong mga biste gipangkutkot sa anay. Si Brian. Gitay-an na ang inyong bulawan og sa lapi ug ang tayaan ini may mong saksi bato kaninyo og sama sa kalayo magakutkot sa inyong lawas. Nagtigom hinuon kamog mga bahandi nining katapusang mga adlaw. So, isuon, yan yung makita nga, dinhi sa kalibutan diay, na yung mga tao nga, sa ilaang bahandi, mga tubang sila sa Dios. No? Bisan ayahay untang ilang kinabuhi, apan tungod kay dili sila responsable sa mga butang gihatag sa Dios kanila. Hinungdan makakita sila adlaw sa paghukom, maningil ang Dios sa mga panalangin nga gihatag kaniya. Muna nga ang tambag sa Biblia nga sa mga bahandi nga nabatnan nga kinahanglan nga magmabinuntayon Buddha kay daghan dinhi sa kalibutan makisuunan nga wala kaila sa Dios sa ilang kinabuhi. Wala nila na-appreciate o wala nila nasabtan unsa ang katuyuan sa ilang kinabuhi. Iatras daw sa kapitulo 2 bersikulo 5. Sa mao gihapon nga basahon. 2:5. Pamati kamo minahal kong mga igsuon. Ang Dios nagpili sa mga kabus niining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuog aron makapanag-iya sa gingirian ngayang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Sunsa daw? Gipili sa Dios ang mga kabus niining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo. Pero dili po tanan. Kaya naman po'y kabus niya dili datog pagtuo. Na po'y dato unta sa kahimtang pero dato pod sa maayong buhat. Nagtigom pud siya bahandi sa langit mo na pinakanindot kayo. No? Muna nga kung unsa man ang linya nato sa kinabuhi, dili ta ba guol makisunan kon gituman lang nato ang kabubuton sa Dios. Or we don't, mayong gabi Brad, biblical ba ang doktrina nga predestination? Aduna pa bay gipili aduna na bay gipili ang Dios sa wala pa buhata ang kalibutan. Mga select people nga gitaganan ng daan sa kaluwasan. Salamat. So, ayan pangutan na bahin aning predestination nga naabay doktrina sa kalibutan igsoon nga gitawag og si kuan man na si John Calvin man na kuha ko na sayo. Nga na siya doktrina nga gitawag og tulips, no? Sa maning tulips atong basahon niya. Una, total depravity, no? Ang tao, pakyas yun ang tao. Sa kung saan niya paningkamot sa makasala yun. Noon, uyon ko ani. No? Ni ani nga punto nga Calvinism. Total depravity, which means nga ang tao gyud corrupt gyud siya, makasala gyud siya. Ikaduha, matod pa niya sa tulips niya, unconditional election, which means God save whomever He chooses and regardless of human ability and unrighteousness. Ang Diyos nagpili na. Kinsa iyang pilion nga maluwas. Og limited atonement, which means that Jesus Christ died for His people, not for the whole world. Muna ang pagtuo sa Calvinism nga ang kamatayon ni Kristo alang sa mga tao lang nga iyang gipili lang daan, dili alang sa tibuok kalibutan, which is baliktad kay sa Juan 3:16, gigugma man sa Dios ang kalibutan, gihatag di ang bugtong anak. Unya ay irresistible grace, bot pasabot ang grasya sa Ginoo dili nimo kabilibaran kun
grasyahan daw ka sa Ginoo. Kung gipili daw ka sa Ginoo nga maluwas ka, di ka kabalibad. Braba og pag ang Ginoo manguyab, di na kakano. No, mura ba og wala na kagawasan ng tao sa pagpili. Kay pag ang Dios mo pili nimo, di na jud ka kabalibad. Onya, perseverance of the saints, which means that once saved, a person will persevere their faith and will be in heaven for eternity. So mo nang giingon, once saved, always saved. Pag maluwas ka, luwas jud ka. Predestined na daan ng kaluwasan, meaning dinhi sa kalibutan napili na daan kinsay maluwas. Ang problema manggod aning Calvinism, kini nga doktrinang mga kasunan, buraba og kung sa kuan pa Brother Magalyon, nangalagad ka nga wa kay kasiguruhan. What if wala ko sa listahan? Nangalagad kag maayo karon. May lang makalili ka diha, pwede balili ako Ginoo na ba jud ko sa lista kay bali gahago-hago lang ko niya ang naka-program na diha sa ako kay laglagonon ko. No nya ning kamo tagalagad niya kabalo na diha sa Ginoo daan niya. Naman, magkuhan naman gapon ka, mawala naman gapon ka abot sa katapusan. So, gipili na daan sa Ginoo kay wala makasalista yun, kay nakapili naman ko. So, mahitabo nga mga lagad ka, nga walay kasiguruhan kung panglangit ba ka, kay dili man ta kaingon, kay kanang ingon doktrinang once save, always save. Nga once ka maluwas, di na gyud daw na mawala nimo ang kaluwasan, kay irresistible daw ang grace. Nya nga naman lagi sila yung mga membro nga wala sa pag-alagad. Naman lagi sila yung mga membro nga backslide. Uluwas da igapon to. Ingon dili ka balibaran. Dili iksoon. Kay ang Diyos nag-agad rapod siya sa tao. Ang kaluwasan gitanyag sa tanan. Ang tanan lang nga mudawat mo ay makabaton sa kaluwasan. Ana, tinuod nga limited ra gyud o dili gyud ang tanan maluwas. Tinuod gyud di na malalis nga dili gyud ang tanan maluwas. Although kaya sa Dios luwason tanan, pero dili gyud tanan maluwas. Ang rason nga dong dili pun maluwas, ang tao ra po hinungdan. Kay mas gipili niya ang buhat sa kaaway, ang pag-uyon sa kaaway inay sa Dios yung Panginoon. Dili nimo pwede ingon nga ang Dios manggod kay nagpili naman siya daan. Muna nga bulahan kay ka kay gipili na kasi ikaw ang pinili. Nya ako kung basig dili ko pinili, kaysa may nagbuot na to nga unsa na to pagka-sure nga pinili ko. Muna nga tinuod nga naigiingon sa Biblia nga pinili ang mga nangalagad sa Ginoo. Unang Pedro 1:10 paning kamote nga mamunga ang inyong pagkapinili. Baniguro ninyo inyong pagkapinili. Tinuod man na. Pero wala na nagpasabot nga predestined na ang kaluwasan. Gipili na daan sa Ginoo. Kay kung ingana na lang man ang atong pag-alagad igsoon, wala tay kasiguruhan. Mga lagad tay igsoon nga wa tay sure ani kung naa ba gyud ta sa listahan base unya og kanang gingon ba ang nag-una maulahi da ini. Nyayahay kayo tong naa sa listahan nga wa pa nangalagad karon. Kay naka-program na dahil silang luwasunon. Dili tanan nga pwede maluwas. Gusto niya Timoteo 2:4-5, buot niya ang tanan nga maluwas unta og mahibalo sa kamatuoran. Gusto sa Ginoo kung mahimo pa lang gyud hakupon niya ang tanang tao maluwas. Pero sao na may kagawasan gud, gatagan niya free will ang tao, gusto ba kag maluwas o dili? Moingon na tao, dili lang ko Ginoo, pass lang sa ako. Amo na wa mahimo ang Ginoo. Diso pag mamugos siya nga irresistible lagi. Pag ingon kong maluwas, luwas gani. Ingon gani kong mga lagad ayon. Dili man ingana ang Ginoo, di man pinugsanay. Gitanyag ang kaluwasan, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have an everlasting life. Whoever, kinsa lang ang mudawat, ang mutuo. Dili kay, kinsa to nalista, sayo daw, hagi looy yung layo sa luwag. No? No, wala sa Lazarus. Marisi kayo. Muna yung nakapait, Ikson. Muna nga dili yun na siya tinuod, Ikson. Dili tamuuyon, anak. Nga ang kaluwasan predestined ng daan. Salamat ang Diyos magapanalangit. Okay? 8615. Bro, matod pa nimo nga ang bag-ong pakigsaad igasulat sa Dios diha sa kasing-kasing sa mga tao. Naapil na ba ang pagdili, paglungag og ligo kay sala mangyod? Matod pa sa maong magwawali.
dili mo na matod nako, no? Kanang giingon nimo matod nimo ang baking saad, ang Dios may nag-ingon na. Hebrehanon 8:10, ang Dios mo ay nag-ingon, dili ako, nga ang bagong pakisaad igasulat sa imong kasing-kasing. So ang pangutana diha sa kasing-kasing nga isulat nga balaod, sugo, lakip madiha ang lungag ug ligo. Ang nakabutang diha igsoon kasuguan sa Dios. Ang kasuguan sa Dios hinumdumi ang adlang igpapahulay aron sa pagbalaan. Ang pagbalaan sa Dios igsoon sa adlang igpapahulay sanga-sanga naman guna. Di na nimo i-insert, no? Janet Gomez watching from Saudi Arabia. Maayong gabi ite, ang Diyos magapanalangin. Amping, God bless mo. Jenny Lee Erespi Labaho, may pagtana. Salamat sa pag-share. Sa mga nag-share. Kamirang mga Katoliko ang marehistro niya dagkong income. Pero wala marehistro sa gobyerno. Alangan, iyaman sa gobyerno. Tibo kalibutan. Hasta pa ang World Bank. Iyaaman, control. Di na katingala. No? Di na katingala kay bisan ang World Bank. Bisan ang mga dagkong mga kuan. Dagkong mga kuan. Ang tanang kwarta man gud padulong man sa Roma. Dito man gud ang kuan. Katong mga bulawan ni Solomon padulong man sa Roma tanan. Pagkadaog sa Roma, gipildi niya ang gikan sa Jerusalem, napildi sa Nabucodonosor sa Babylonia, naanapod sa Babylonia ang kupa. Ang kupa na po, ang mga bulawan na po nabalhin na po sa Middle Persia, ang Middle Persia nabalhin na po sa Gresya, ang Gresya nabalhin na po sa Roma. So naagad siya atong mga tanan nga bahandi. Ano? Kay daan man ang giingon sa tanan, simbal ang kanako, ihatag nako tanan. Mo na siyang kamatuoran. Salamat sa pag-share, maayong pagtanaw. Jeanette Gomez, Jenny Lee Labaho, Rosemary Miano, Virginia Mesa de la Piña Simbahon, Chavez Roldan, Dong Jimar, Junard Pipito, Victor Nakinis Morato, Marlita Fernandez ay Pimosay, Ging Cortes, ng gabi dati, Roel Batuto, Lizelle Francisco, Alexis Erespi, Giselle Balulong, Jason Cortizo, Luziniara. Uban pa nga nag-share, salamat kayo sa pagtambang sa itong ministry. So, padayon pa mga kaiksuuna, no? Okay. So, muna siya mga kaiksuunan nga ang bagong pakisa. So, ito siya, tubag na rin na ito. Okay, natubag na po ni. So, padayon ta mga kaiksuunan, tanaw ta diri ko na abay ng utana. Wala pa man. So, paabot tayo sa inyong mga pangutana ko na amoy gustong ipangutana kabahin sa pagtuo na to. Wala nga. Iskutan na to gamay. Balikan na to gamay itong bahin sa tulips ba, no? Kay ato na nga tagan og pagtagad makigsuonan. Kay daghan ang nga ilad ana, daghan ang mga punto diha nga wala gud nahaom sa balaang kasulatan. Although nindot kaayo paminawon nga kanang ipili kasi Ginoo ba, pero ang kadelikado mga kaigsuonan kay dili na mao ang kagustuhan sa Dios nga ipawali sa iyang mga katawhan, kay kasagaran mao man lagi wali gud sa mga ubang mga protestante, no? Nga ang kaluwasan makisunan kama nang gitawag og unconditional election, no? Nga ang pagpili sa Dios makisunan unconditional, depende lang kasi ang gusto mapilian. Dili man na pwede makisunan. Kaysa Buhat Kapitulo 2 versikulo 40, Brother Joel, ang pagkaluwas biya sa tao kay siya mo ay nagpili ana nga maluwas siya, no? 2:40 basaha gani. Nagatag si Pedro og daghan pang pagmatuod kanila og miagda nga nag-ingon,
luwasan ninyo ang inyong kagalingon sa silot nga ipahamtang nining daotang katawan. So ikaw ra gyud ang muluwas, duwasan nimo imong kagalingon. Wala gyud ningon nga ay na mo kabalaka, relax lang mo diha kay ang Ginoo ni muluwas ninyo. Kay napili na mo, ay mo kabalaka, kalma lang mo diha kay naa na mo sa listahan. Pagbalik sa Ginoo wala, sure na gyud mo. Sure ball. Kaya haya-haya. Pero samtang ang wali ni Pablo ngadto sa adlaw sa Pentecostes, giingnan niya mga tao, luwasan ninyo ang inyong kagalingon. Kamot ka, dili kay ingon nga, kalma lang ko, kay paminaw na ko, naman ko sa, di man ko number 1, pero naadyo ko sa top 10 ba? No? Dili man ingana makisunan. Nga ni ang Diyos, nag-ingon sa Matthew 7:21, dili ang tanan, nga nagtawag nako Ginoo. Nagtawag na ha? Makasulod sa gingharian sa langit, kadto lang mutuman sa kabubuton sa akong amahan. No? Dili ang tanan nga mo sangpit sa Ginoo, dili tanan mo ampo sa Ginoo, kundi kadto lang mutuman sa iyang kabubuton. Nang dagan kay nagbuslot kana nga doktrina makisunan. Muna nga kung nagtuon lang gyud sa Biblia ang tao, dili gyud unta maisahan ana nga klase nga limbong sa kaaway. Irresistible grace, dili ka balibaran ang grasya. Mura ba og pag manguyab ka, wala na pag maoy manguyab, yes na gyud tanan tubag. Dili man na kay ang Hosea 24:15 basa Brother Ivan, ang giingon sa Biblia, papilion man ta, naaman tay ability to choose whom we will serve. Kinsa ang gusto natong simbahon? 24:15 basa gani. Ug kung daw dautan kaninyo ang pag-alagad kang hiyuba, magpili kamo nining adlaw. Gid pilian. Pala. Kung kinsa ang inyong alagaron, kung ang mga Diyos ba nga gialagaran sa inyong mga mahan didto sa unahan sa suba, kung ang mga Diyos ba sa mga Amorihanon, kang kinsang yuta inyong gipuy-an. Apan alang kanako, o sa akong balay, kami mag-aalagad kang hiyuba. So, papilion yun ta. Gibutang sa atong atubangan. Ang offer sa kaluwasan naa. Gibutang sa atong atubangan. Papilion ta. Dili kay, anak ko choice ay, ano man, nalista naman ko nga maluwas di ay. Di unta ko gusto maluwas, pero nalista naman di ko. Basta lang malasa. Gusto unta ko nga dili maluwas. No? Kuya baka, gusto unta ko maluwas, wa po ko sa listahan. No? Basta paita ba ya? May laon taog na ay makaingon nga, makahunghong ba nga, naa ka sa lista, nakit anak ko dito sa langit? Naa ka sa lista yun? Wala po. Dili gina siya pwede makigsunan, no? Ang perseverance of the saints, no? Muna siya ang one save, always save yun. Pero sa Biblia, mga kaigsunan, may mong basahon ang unang Korinto 9:27. Imong makita nga kinahanglan imo nung paningkamutan i-work out yun nimo aron magpabilin ka sa nga maluwas. Dili ka pwede mo ingon nga awa na luwas na gyud perminti. Kaya ang kaluwasan wa gyud dili na gyud na mawala sa imo. Basta Brother Magalyon 9:27. Inunua ginabunog ko ang akong lawas o ginapanton ko kini. Base unya nga sa tapos ako makasangyaw ngadto sa uban, ako pagahukman na hinuon nga dili di ay takos sa pag-apil sa bangga. So ningkamot si Pablo. Gibunog niya ang kagalingon aron ang kaluwasan iya yung masiguro. Unya sa mga Calvinism, nagtuo ng tulips. Kalma lamang kay kana kay bala ka man ka nga na naman ta lista. Bisag unsa pay mahitabo sa kaluwasan ani ay kalibutan ni maluwas jud ta. Muna dili gina pwede pamaagi gyapon na ni Satanas. Nihawa ko noy sa Katoliko kay dili gusto ang mga rebulto, dili ko noy gusto anang mga unsa mga pagsimba sa mga Diyos. Pero nagtiner og ingana nga doktrina gyapon na sa yawa. Nga nagdasig sa mga dautan nga hala padayon. Kay kung naa ka sa listahan, maluwas ra ka puhon. Mabita ang uban nga reliyon, moingon sila nga,
pangayo lagi yung pasaylo dayon kamatay nimo. Kay basig naara ka sa listahan, maluwas sa kapuhon. Kay nakabawi man ka dayon kamatay. Munang dili sila mabalaka kaayog di ka mga lagad. Kay dayon kamatay ang sugo nila mangayo lang dali pangay pasaylo kay kung naa ka sa listahan luwas man ka. Nagtudlo sila sa pagpatuyang. Jeanette Gomez na ako sa pastor na ako sa lisod nga sitwasyon karon. I-appeal ko sa pag-ampo. Mo ba te? Sige, ato nang ilakip sa ato mga pag-ampo, ha? Sa akong personal nga pag-ampo, i-appeal ti ka. God bless po. Pastor, nganong matawag man nga mapintas nga manap ang Santo Papa, Pastor, salamat sa tubagdaan. Kay ang karakteristik manggod sa bis sa mananap nga mapintas sa pinadayag 13, walay laing maigo. Walay laing mohaum nga power. Kay dili man na kanang political power good, ecclesiastical power man na kanang Revelation 13. No? Muna nga walay lain based sa prophecy, based sa history, walay lain kay kanang pinadayag 13 na duha ka klaseng mananap nga mapintas diya. Kadtong 7 ka buok ulo na pulo ka sungay ug kadtong adunay duha ka buok sungay nga daw nating karnero. Nga walay lain kanang gihisgutan sa pinadayag 13:11 ang US man na ang ikaduhang mananap nga mapintas. Pero ang unang mananap nga mapintas uno ngadto sa 10 walay laing gipasabot jud ana. No? Ang Roman Pontiff gyud. Kay ang base nimo isa-isahon nimo ang karakteristik wala laing maigo. Wala jud laing maigo. Nga bisan ang ubang mga halos tanang protestante nag-uyon ng mga Bible scholar nga sakto gyud wala gyud lain. Wala gyud haom gyud kay saya. Muna nga dili gyud na kabalibaran nga kamatuoran nga siya gyud ang punting. Kay wala laing gahom mga kaisuunan nga ang tibuok kalibutan nahibulong kaniya. Salamat ang Dios magapanalangin. Padayon ta makisinakuha ko na ipangutana diha sa inyo usab. Good evening diha Pastor Dong. Timbaya lang ko sa mga kaisuunan sa Iglesia sa Kapalaran, Balangasan Church, Pedro sa Family, Francisco Alcontin, Ligutom, tanan-tanan. Salamat sa pagbasa. Timbaya si Angelito Bazanyes nga inyong isuon diha kang Kristo. Wala lagi ko kasimba ganina Pastor Dong kay wala tuguti sa akong agalon sa trabaho nga moabsin ko sa salamat sa pagbasa nagwatch ko karon samtang nagduyan-duyan nga mag-inusara. Kaluoy pod. Nag-inusara diha. Pagtimpla og kuan, pagtimpla og didi diha. Salamat Brother Bazanyes and ang Dios magapanalangin. So padayon ta makisudan salamat sa pag-share Brother Ike Louie Garitan Taganahan, Genesius Festo sa tanan nga mga nag-share. Salamat kayo. Now padayon ta mga kaisunan ha. Padayon ta sa pag iskot sa ato nga mga programa sa mga pangutana. So okay, nabasa rin na to, no? So, muna siya ang bahin sa propesya sa mananap nga mapintas. Sakit man na siya nga istorya, pero kung imo gunang tunan based sa mga referensya, haom manggug kayo na siya isuon, no? Kanang giingon sa pinadayag 13 nga mananap. Gustong ta nato isa-isahon pero dili igo apang oras sa pagsaysay ana kay medyo taas yun na siya nga parte mga kaisunan. Hinungdan nga dili na mo makasa diri. So salamat ang Dios magapanalangin, no? So padayon ta higala kun wala na maminaw sa Tagalawiton din. Magpa-play sa tago sa kaawit sa paghimaya ug pagdaig samtang nagpaabot ni sa inyong mga participation alang sa ato nga program. Sa kawit una alang kanatong tanan unsa gayud kadako. Alang kini kanatong
tanan. Unsa gayud kadako? Saan kita may pinuha sa pag-abot sa mga kabituunan. Dapit na to, tipik lang saging harian. Ang langit bahin lang sa tukaran. Unsa gayud kadako sa ginuutan. May usang nga hingpit magkasaysay. Dako siya hari sa tanang linalang. Apa nasulod siya sa kundukhan. Ang lisod mapatungo sa kabugnaw. Sa katulugon siya makapukap. Ug kanako nagbago sa kinabuhi. Ang agalon kanako nagdan-ab. Unsa gayud kadako sa ginuutan. Way usang nga hingpit magkasaysay. Dako siya hari sa tanang linalang. Apa nasulod siya sa kundukhan. Pagkadako sa iyong gugma kanato, ngamian to sa Kalbaryo sa krus. Aron lamang siya mo tubos kanato sa siludon sa kita mo antus. Unsa gayud kadako sa ginuutan. Way usang nga hingpit magkasaysay. Dako siya hari sa tanang linalang. Apa nasulod siya sa kundukhan. Sa gayud kadako sa ginuutan. May usang nga hingpit magkasaysay. Dako siya hari sa tanang linalang. Apa nasulod siya sa kundukhan. Daghang salamat sa mga lawiton. Padayon ta mga kaigsunan from Angelito Bazanias, Pastor Dong, na ako'y pangutana. Ngano man kung buutan ang usa ka tawo, Pastor, tawag nila og himasa ka Biblia, Pastor, tawag nila og hinimbahon pod, Pastor, unsa may masulti? Ha? Tawag, Pastor? Kung mahinimbahon, tigbasag Biblia, himasa kag Biblia, kasi masulti ni mga Pastor. Salamat sa pagbasa, Pastor Dong.
Mo tingali to. Mo to sakto ba to kung pagsabot? But ang hilito, tawgon og pastor kung buutan, himasa, hinimbahon. No? Himasa kag Biblia, hinimbahon puga, buutan puga. Paminaw nako gitawag ni pastor tingali siya. Natawagan tingali kag pastor tingali bro no. Kay bro man og ingana ginabo basta buutan bro no. Yaga-yagaan na naman jud ka. Pero may na lang na nga pagkayaga-yaga kay positibo man na, positive man na siya nga kuan. Kaysa mo ingnon gag adik sa akin. So, ayun na lang ng adik, no? 2344, good evening, Pastor. Aslang ko, kabahin, alang 666. Unsa man na sila, Pastor? Tinuod ng pag-abot sa panahon sila na ang maghari sa tibok kalibutan o ang tanan nga dili magpasakop nila diha ilang pagapatyon. Palihog pasabta ko, Pastor, daghan. Salamat. No? Ay kabala ka kanadakpan na si Dato Adlaw, no? Nga kung dili magpasakop sa ila, delikado kay itong iyang doktrina. Kung mo to'y sakyan, makisunan, pero ito yung delikaduha. Kay kung dili magpasakop sa iyang Mulakanyang, madulaan ko di man Mulakanyang. Pero balik tayo ison sa bahin sa 666. Ang Biblia ison, kanang 666 manggod, pinadayag 13, versikulo 18, mo na siya ang numero sa mapintas nga mananap. No? Numero na siya sa mapintas nga mananap. May ang pangutana, kung maghari na sila, Pastor, patyo nila ang dili magkuan, diya. Isoon, sa kasaysayan manggod, ang mananap nga mapintas, dugay rang naghari. Kaso lang, naundang lang niyang paghari, kay gitagna naman daan nga, sulod sa 1,260 days nga paghari niya. Duha ka mga panahon, duha ka panahon og tunga sa panahon, no? Nga wala ing gipasabot ana isuon 1,260 days, 42 weeks. Kanang 42 weeks, 1,260 days, wala laing gipasabot ana ang Dark Ages na 538 AD hangtod sa 1798 nga paglutos. Nga naghari niya ang Santo Papa, no, aron sa pagpamugos sa iyang reliyon sa tibuok kalibutan. Naundang lang tong pagpanglutos 1798 nga sa diyang si General Berthier kauban ni Napoleon Bonaparte ilang gidakop ang Papa sa Pransya ug naundang ang iyang pagpatuyang sa gahom. Kay sulod sa 1,260 years tibuok kalibutan ilang gipamugos ang ilang pagtuo. Na kung dili ka mutawat, laglagon kanila, patyon kanila, gitawag na siya Inquisition, ilang panitan, pakaon sa mananap, ilang galingon, unsa baka birahon kanila, imong kamot og tiil, birahon, dagan ang kabayo, grabe nilang mga pagpanglutos. Dili man na mabaka, kay natala naman na sa kasaysayan, nga ang gahom sa mananap nga pintas nasamaran lang siya sumala sa pinadayag 13 versikulo 3 nasamaran siya muna ang panahon nga naundang pero nahibulong ang kalibutan kay ang iyang gahom hinahinay nagkaayo ang iyang samad kay gusto na pud siya mugunit sa gahom sa panggobyerno muna nga hinahinay gyud na mahitabo ison muna nga ingana ang atong tubag nga pagpaningkamot nila ug gitugutan po na kay parte po na sa kasaysayan gud nga matuman jud na siya no now pinadayag 12 bersikulo 14 nga ang babae ning dagan sa kamingawan ning kalagiw sulod sa usa ka panahon mga panahon ug katunga sa panahon kana ison ang gipasabot ana 1,260 days no kana nga mga punto. Maayong gabi Brad, ngano man ning mga CFD nga pasanginlan man nga mga kriminal. Pasanginlan ang mga kriminal. Brother, ano siya? Romil, no? Romil. Pasanginlan ang kriminal. Kinsa man nga kriminal lang gipasanginlan, bro?
Pero wa tingali ni natuwa siyang chat. Isumpay bro, sampay kinsa man iyang lang gipasangilan ng krimen. Ang mga SDA anara. Mayong gabi bro, ngano man ning mga SDA, ang mga CFD pasanginlan man nga mga kriminal ang SDA. Ngano man na baday-ban na be? Napasanginlan na ba kag kriminal? Criminology ra ba po ka? O sig likado ikaw criminology nya pasangin. Sa unsa mang paagi mapasanginlan ang SDA kriminal, baday-ban? Sige dabi, naka-idea diha? Pagi, ay tungod singali nga ang ilang doktrina mo atong hilabtan ba? Lapang istorya ato silang hilabtan. Kundili ang ato ara wala dos sila hilabtan. Kundili ang ato nga gipalutaw kung saan kamatuoran kay nag-ingon man ang balang kasulatan kang ang Biblia nga sa to espada nga duay sulab. So, sakit jud ang kamatuoran. So ingon pud ang balang kasulatan nga kini Biblia gituga kini alang sa unang Timoteo unang Timoteo na 2 Timoteo 3:16 ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagpamatuto sa pagkamatarong. So mo nang isuno nga kaingon guro sila nga kriminal lang SDA kay tungod ilang amo nga gilabtan kuno ang ilang doktrina. Kun dili amo lang gibuhat isuon nga nang ilabot lang mi sa inyong kaluwasan amo lang gimensahe na igo dili lang pud kay ang Katoliko lang pud ang naigo sa mga pagmensahe kun dili dakat tanan nato katong wala nagsunod sa balaan nga kasulatan. So mo ra pud ako ingon no. Okay, salamat brother. Ikaw brother, kuan. Magayon naka-idea bro. Gamay lang. Siguro pud no, sa inana pud na paagi. Kay ingon sila kriminal kay basig sa ilaha pong gitan-aw sa una tong mga sabat keeper pud sa unang panahon. No, tong mga solusyo. So sa unang panahon nga ilahang gitan-aw nga mura bitaw sa paminaw guro nila nga inana pud kahigpit ang SDA. Una nga sahay pagani pasanginlan mo na nga kana siya pasangil ra man naigsuon dili man na ingon nga ano o di akusasyon nga siya ba kay sama sa ilang nakita ilahang gikumpara tong sa una nga mga katong higpit king pamalaod sa una din sa ila pong nakita nga ato murag naay similarity sa paggipadayon nato karon no pero to sa una makigsunan sama na sa atong ginawali nga wala toy gugma magud pod no tuwa karon kamatuoran inubanan pud sa gugma makigsunan no kay unsaon nimo paghigugma sa imong isig ka tawo kung di po nimo apilan og kamatuoran mura ra gyapon og kaning kuan wala ra gyapon so mao lang tingali to basta so igsoon tinuod na siya nga usa na sa hinungdan ngano man nga tawgon tan nila kriminal kay kadtong mga Hudiyo nga nagpalansang ni Kristo sabat keeper mangudto. Ang kriminal ni Kristo, ang nagpalansang ni Kristo, mga sabat keeper mangudto. So ila dayang gi-conclude nga ang tanan nga sabat keeper kriminal ni Kristo. No? Nya laras na dayon tanan. Unsa man tong kriminal ni Kristo day? Unsay reliyon ani? Sabat keeper. Nya. Nga kung imong sabton dili man gyud ang naglansang Romano man to. Nya Romano Katoliko man sila. Sama man na nato pod. Ay okay na nga ang sabalista mo nagsugo nga ang Katoliko mo lansang. Kay dili man kung imong tuapang sakyan gyud ha dagin naton. Ning balibad ba ang mga Hudiyo? Sana. Ngita na to ha. Juan Kapitulo pagkatao lang ko ng verse. Ning balibad ang mga sabat keeper. Sa diyang giingnan silang, ilansang ninyo. Nagkamo man mo. Sige, ilansang ninyo si Kristo. Ito ba? Hindi mo sulod sa kuna-una. Reklamo sila, gusto nila ipalansang si Kristo. Samtang si Kristo, ang mga Hudiyo, mga kisunan, gisumbong manggod nila sa mga Romano si Kristo. Kaya ilang gireklamo lagi nila. Samtang gihatagan sila katungod nga kung gusto mo
Ilansang day ninyo? Juan 18:30 og 31. Sahabat ay bas. Juan 18:30 og 31. Sa diyang gisumbong nila dito sa gobernador, Romano man to. Silang Caiphas kadtong mga Sabbath keeper. Basa. Kaniya mitubag sila nga nag-ingon, kung kining tawhana dili pa mamumuhat og dautan, wala unta namo siya itugyan kanimo. O si Pilato miingon kanila, kuhaan ninyo siya ug kamoy maghukom kaniya pinasubay sa inyong balaod. Ang mga Hudyo miingon kaniya, wala itugot kanamo sa balaod ang pagpatay tao. So ang mga tanan, ang mga Hudiyo ba nipatay kang Kristo? Dili oy. Ang mga Romano. Kaya ang mga Hudiyo ningon sila dili mi mo patay ana. Gidala lang ni namo si mo. Nimo ka. Kaya ikaw among pahukmon kamo mga Romano. Kaya sa amo nga mga Hudiyo gidili namo ang pagpatay tao. Lapupon ana to brother Joel. Lucas 18:32. Lucas 18:32. Nga imong masabtan nga dili gyud ang mga Parasius Perse mo nagpatay, pero makaingon ta nga apil gyapon sila sa mong sala kasi sila may nagpasumbong nangita og kabuslot kang Kristo. Sige daw 18:32. Itugyan siya ngadto sa mga dili Hudyo ug ila siyang bugal-bugalan, pakaulawan ug ludan. Mo to 32. 33. Ila siya natuson og unya patyon apan mabanhaw siya sa ikatulong adlaw. Kinsay magpatay niya bro? 32? Dili Hudyo. Dili Hudiyo. So dili sa Bautista. Basig Domingista. Pero Romano man to. Diba? Mga ka na mga CFD lingon sila. Mga Bautista man nagpatay ni Kristo. Tanawa, ang nagpatay gitagna na daan. Pahampakon siya, pagapatyon siya, mga dili Hudiyo. Kaysa diyang niingnan ni Pilato ang mga Hudiyo, patyon na ninyo, naman mo yung bawlaod. Ningon ng mga Hudiyo, dili mi bawal na mo ang pagpatay. Muna nga, ang nagbuhat dyan sa pagpatay, ito yung mga Romano. Nya dili man to sa Bautista, nga Romano. Basig Domingista, di punta kaingon. Matod pa di ta kaingon kay ni pirma man. Pastilan. Pero actually credit bagud gyapon to sa mga Hudiyo kay ilang gipangitaan og kuan lagi si Kristo sumbong sa dili tinuod. Mangutana lang unta ko kinsa may tinuod nga sulpot, ang SDA ba o ang Katoliko? Di na ta matagad ang pulong sulpot. Kay ang gingon man gud nila sulpot ang SDA kay panahon ra ng Ellen White, no? Di na nato sakyan ng ilang mga panungog-nungog isong sulpot. Kay doesn't matter kung kanus-a ka gitukod, ang importante unsa ang gitukod. No, di mo na ika-deny nga ang SDA legally organized 1860. Ang importante diha nga ang atong doktrina nga gidala sukad pa sa tanaman sa Eden, nagbantay ta sa adlang igpapahulay. Kaya unsaon man ang 33 AD gitukod mi ni Kristo. Unya Sunday keeper niya, wala ba day Sunday keeper sa panahon ni 33 AD? Muna yung problema diha. Follow up pastor, na ako pangutana kinsa di ay ang original nga local conference pastor. Nag-ingon manggod si Pastor Raul Bucayong sila daw ang original nga 3 angels. Salamat sa tubag Pastor Dong. Hindi naman natin nga siya original. Kaya nawala naman na siya ng local anang restro ha. Kaya kung naibaluan nayaswa naman po tingali na. Nakadungog ka bro Basanyes, nagwalig yapon siya na. Kaya sa kung naibaluan wala naman. Di naman siya presidente na. Ning balik man tali kang Riguya. Karamba, di ko interesado anang ilaang kaso-kaso. Sagdaan ako na nga mahuman na. Salamat ang Diyos magapanalangin. Padayon ta mga kaigsuonan, no? Padayon ta natay nahibiling pipila ka minuto. Salamat sa mga nag-share, nagtanaw. Benito Katilok Sayon Jr., Aljo Bacondiga, Vince Villa, Rasmia Aki.
Okay, padayon ta mga kaigsunan. Inakuha ko na ninyo ada. So, bayan na ng mga sulpot, igsuon nga ilang gingon. Kay lagi ning sulpot ramanggod panahon sa kuan ra, burara daw kuan ba? Uhong ba? Na pagkilat ni kalitra gawa, sagikan. Muna ilang pasingit-singit nga mga istorya. Pero para sa tuwa makaisunan, ningon ang Biblia, dili importante kung kanusa, ang importante kung unsa ang ning barog, no? Nga katawhan sa Dios. Kay bisan asa nga dapit in every generation ang Dios mo tawag magkatawhan. Mobitaw nga sa diha nga ang nagtawag siya og mangangani sayang parasan na siya gitawag alas 5. Alas 5 sa buntag. Mo pay pagsilang sa adlaw nagtawag na siya iyang gikasabot aron mo trabaho sa parasan, Mateo 20. Nya kinsa man na? Hudiyo man na. Kay sila mo ining dawat sa unang kahayag. Sila ay unang gitawag nga katawhan sa Dios, no? Kung kanang gitawag sa alas 5 sa buntag sa Mateo 20, Hudiyo na. No? Sunod, ang gitawag sa Dios sa bersikulo 3, no? Kay sa bersikulo 2 nagsabot sila. Kung saan lang sabot gani agreement, contract, ang Hudiyo mo ay gisabutan. Sila ang unang gikasabutan sa Dios. Sila ay unang covenant sa Ginoo sa alas 6 sa kabuntagon. Ang sunod nga gitawag ikasiyam. Ano nagtawag pa man? Ang pangulo sa panimalay aron mahimong mamumuo sa parasan. Nga naa na may gitawag sa sayong kabuntagon, no? Kabuot. Kaya ang Dios nagtawag pagid ang pangulo sa panimalay sa kasiyam nga takna. Alas 9 makaigsunan. Diha sa tiyanggihan. Nya kinsa man ang gipasabot? Wala ay nigsuon ang mga apostolis. Sila ang ikaduhang batch sa mga katawhan. Gibiyaan sa Ginoo ang mga Hudiyo. Wa sila nagmatinumanon ang gitawag na pud sa Ginoo kadtong ikasiyam ang mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo, ang mga apostolis. Ang sunod nga gitawag ikanapulog duha udto. Mo to ang Millerite movement. No? Ang ikatulong takna nagdala sa katulong takna, ikatulong mensahe muna na ang Seventh Day Adventist. Pero sa dayong pagkasalop, no? Alas 5 na sa hapon, isa na lang ka oras ang trabaho. Ning tawag pagyud ang agalon sa ikalimang takna sa hapon, ning tawag pagyud siya iyang gamiton. Sa kung sa kuan pa 11th hour na ba? Mo bitaw mo ingon ang mga korpo. Kung kamo pa'y tinuod kamong mga offshoot, dugay pa kay mo balik ang Ginoo kay mo pa may pagsugod ninyo. Wala nila nasabtan ang pinadayag 20. Adunay 11th hour nga katawhan nga gitawag ang Ginoo. Isa na lang ka oras ang trabaho gatawag pag siya bagong katawhan. Nga ningon ang Ginoo, parehas ra sweldo. Kay ang Dios nagtawag parehas ra nga kaluwasan. Muna nga mo reklamo ang uban. Pero saon taman sa last days before ang pagsira sa kaluwasan na amay mubarog ng katawhan sa Dios ni ining mangit-ngit nga kalibutan tungod sa sala. Munang pinadayag 20 na, Mateo 20 na. Muna siya igsuon ang kamatuoran. Nga nung kita ning barog ta. Kung tinuod pang atong waling hapit na mobalik ang Ginoo. Kay sa Mateo 20 di ay sa ikasiyam na, 11th hour na lang. 11th hour na ang Diyos nagtawag pag yun. Follow up lang pastor sa ato pa pastor pinasikan sa nasulat sa Biblia. Karang Santo Papa matawag nga instrumento sa yawa nga nagtakuban lang apan gidala sa pangalan ni Kristo. Muna Antikristo. 4911 padayong lang mo pastor sa inyong ministry mao ba di ay pastor? Unsam ba god di ay kabantay mo ning anhi sa Pilipinas si Pope Francis atong 2015 mangguro to unsa may masulti ninyo ato pastor. Muna siya ang pagpakita nga iyang hinahinay gyud pag uli ang iyang gahom, no? Kanang giingon nga ang samad hapit ng maayo. Pagpakita gina nga ang tanan Duterte perti man gyud isuga iya man gyud tong gisawayan Katolik. Pag abot Santo Papa ni saludar gyud siya.
Kaya ang tanan nga hari sa yuta mo kuan jud niya, mo saludar sa mananap mo mapintas. Wa may lain. Isod po pasangin lang nato si Haring Adlaw nga wa ganin ning saludar ang chip sa kuan, Surigao. Dili gid pwede igsoon pasangin lang nato nga ang tanang hari sa yuta mo saludar niya. Okay, salamat. Padayon ta mga kigsuunan. Muna ni ana ba? Ni anang bahina makigsuunan nga ang katawhan day sa Dios dili ikatingala. Nganong nag-claim ta nga kanang mga katawhan sa Dios nga magdala sa iyang mensahe niining katapusan mga adlaw nga unta hapit naman mo balik ang Ginoo sa pa man mahuman kay gibase day nato sa prophecy, gibase day nato sa Mateo 20 nga sa kasiyam nga takna, no, sa kasiyam nga takna ay kalima nga takna sa hapon ning lakaw ang agalon sa panimalay aron pagpangita pagmamumuo ug ang sweldo sa kadlawon mao ra po'y sweldo sa 11th hour nga mga mamumuo. Muna nga atong gihimo karon gintiwas na lang mo ta wa man ta ingon nga naghimo tag bag-o o mao pay pagsugod nato, gitiwas na lang nato ang trabahon. Mo bitaw nga dili na ni pagpangani ato, pagpanghagdaw na lang. No, hagdaw na lang man ato Kay sa pagbalik sa Ginoo pipila na lang manggod ningan si Kristo, makakaplag pa ba ko kung pagtuo? Kay mo dagsang ang kadautan, mo bugnaw ang gugma sa kadaghanan. Mo na ginay realidad sa kalibutan. Mo na ang kamatuoran bahin anang puntuha. Okay na pa ba? Na pa ba'y nahibilin nga pangutana diha? Nakadungog mong pastor sa ilang walis sa radyo, dugay-dugay na punto kayo. Dugay-dugay na to. Kato sa una bro. Pero karon sa akong na-update, nawala na siya na. Kay di na po siya mutuong Kristo. Kay Yeshua na po. Kaya ang Kristo kuno, kanang Jesus kuno, gichap-chap man na nila, giduhan nila kapulong, Jesus. Ang sus, ikog daw na sa kabayo, Pegasus na sus. Dayon, ang he, sa English sa pronoun, igsoon, he, laki man na. So, he, sus, laki nga kabayo. Muna ilang gichap-chap ang ngalan ni Jesus, aron ilang mapasipalahan. Kay Yeshua gud lang ilang kuan, man nakapait nila sila manubag sa Ginoo na. Nasakit biya si Pope Francis basig mamatay na 88 years old naman daw na pastor. Hindi man ay problema kay daghan man sila kardinal. Pwede ra na mag-appoint or pwede na mag-elect sila og bagong papa. Sakit din siya kitaw ra man gyapon agud. Sagun sa pa na siya ka gamhanan dinhi sa kalibutan. Isip nagpuyo sa kalawas nga dunot, ang lawas nga may kamatayon, mamatay gyud no. Sa kita makisunan bisag kinsa man na mangyud kuan katapusan man. Wa pud ta kay balo kung mo extend pa ba na or kuan na ba. So sila ra gyud sa Ginoo na ang wa ta kabalo sa kay ang tao gilatid naman daan. So salamat, ugma na pud sa gabi. Sa samang oras ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug salamat sa inyong pagsuporta sa ato nga ministry ug sa atong hingpit nga pagtapos gihangyo nato si Brother Joel Mano alang sa pag-offer of prayer. Gihangyo nato ang tanan sa pagtuyog. Magamot. Amahan namo nga nakas mga langit balaan kasimbahan ng mga Dios daligon ko sa katapusan. Dahil salamat Ginoo mga taknaa karon sa kagabion nga diin kami usik-usik na sa mga pulong ug ginaot ang mga pulong nga dungog sa mga nagaminaw dili may mukawang sa ilang bulungog ug may nila katong makinabuyan alang unya sa imong kadong pagpadayag ng libutan andam kami og samtang kami aron karon amahan mamauli sa mga tagsa kapinoyanan hinaot ang mga katalagman nga dangat kanamo dili kini mahimong makabarda o pasilusab ang among kalapasan kundi man kami pakyas so pulong minuatan og labi na sa istasyonan nga nagasuportar ikaw magapanlangin ini labi na sa kawani o kining tanan lamang among saling natugyan pinagisangalan ni Jesus nga among personal do kung Dios manuwas amin. Iandang ya ang puloy anak